Kinanoy kulim lasod dabar ni gid haimit ila biad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shalom bukertob natong tanan mga kaigsunan, kini gyapon ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan Brother Gideon Silva. Kauban sa atong beloved Brother Roy Silistig sa akong mga anak Chid Kinori Silva. Makiguban ang usab kaninyo ning usa ka takna nga programa sa kahanginan. The Salvation is of the Jews. Programa nga tod kanato sa Philippine Messianic Netzarim Judaism Community. Kami nagapanginaot kaning tanan maigsuon nga kamo manaa sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim ning taknaas kamuntagon dinhi gihapon sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo iimban. Dalaygo na nga dunay ug doon na tay dugang nga mga pahibalo mga igsuon. This coming June 9 mauna sab ang pagsaulog nato sa Shabuot or Pentecost, Day of Pentecost, adlaw sa Pentecostes. Karong Hunyo 9, ayaw mong kalimot. Kung gusto mo observe, mga igsoon, welcome sa pag-observe. Lahi ni siya sa atong pisak. O kini, welcome ang tanan sa pag-observe sa atong Shabuot, pagsaulog sa Shabuot. Kung Pentecost, karong Hunyo 9, tuig 2019, 2019 mga igsoon. Tuig 2019, dalaygon kayo ang Adonai. O buyno dili kita maglangan anhi kita sa pagpadayon sa atong mga paibalo ang buluhaton or sinagog sa Philippine Messianic Netzarim Judaism inyo makaplagan diya sa Donggoan Perelos Karkar na agita sa boundary maigsuon sa San Fernando, Cebu ug sa Karkar City na adya ang atong buluhaton ubos ug jutay sa kanipaan at sa kilid sa kanipaan nagita tungod sa arko maigsoon na welcome to Karkardia na agidya o ang atong buluhaton alas 9:30 magsugod sa adlawng Sabado mahuman na siya inigsalop sa hapon mga igsoon ang atong panimbahon sa kada Sabado kada Shabbat. So dalaygon kayo nga dunay kini atong programa pwede sa niyo sublion sa pagtan-aw sa YouTube. Inyo lang i-type The Salvation is of the Jews by Gideon Silva o inyo nang makita ang atong mga walid ya magison sa YouTube. Pwede sad mong mukontak anamo ang among cell number 0916-711-4624. Og salamat kayo sa dunay nga daghang kaytag mga listeners nga mo text kanato mga isuon iniga kada Domingo human sa atong programa. Salamat sa inyong pagpaminaw among mga sukin paminaw. Dili na nako tinagsaon ang pangmusta kaninyo kay ang importante nga nagpahibalo mo nagapaminaw mo ni nga programa sa kahanginan. Og dili kita maglangan mga igsoon anhi kita sa pinakaimportante nga bahin ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Magampo na kita sa makadyo. Bishem hadon Yeshua HaMashiach. Shita Adonai Shamra Lefi Nitzral Dal Sifatay. Sa gihapon wala ko'y mahimo sa akong kaugalingon kung ikaw. Ikaw magapanguna sa akong dila, sa pagtabi sa akong pulong sa kamaturan nga nagagikan gayud sa balaan nga kasulatan. Dalay kung kasulay kita pusa na doon ay hinaot pa nga pagatuhaon nimo ang mga pagduha-duha sa unahunaw kasing-kasing sa mga suking paminaw. Hinaot pa nga imong nga walang karnero sa nasod sa Israel, magakaplang nini nga pagtulunan, huwag mo balik sila diha sa imong tura. Dalay kung kasulay kita pusa na doon ay Yeshua HaMashiach. Amen. Anhi kita sa pag-abli sa atong mga Biblia karon mga igsoon nga atong gilauman nga moy magahatag kanato og lamdag sa atong madulom nga mga panghunahuna. Ang pulong sa balaang kasulatan mo'y makalamdag kanato nga igsoon kay tungod kay kini mao ang kahayag. Ingon pa sa Biblia, ang imong pulong mo'y kahayag sa akong mga tiil, lamparhan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. So dalaygon kayo ang adunay. So doon na tayo mga texters mga igsoon sa nga nagapaminaw sa tong radio program. Bahin ang ilang mga doktrina bahin sa aning gitawag og wandering Sabbath. Kay kini laging wandering Sabbath may igsoon. Lain mo po ni sila o mga pagtulunan. Naabay kamatuuran o walay kamatuuran ang gitawag nga wandering Sabbath.
Kanang wandering Sabbath unsa man na siya? Sa akong tubag nga kanang wandering Sabbath maigsoon wala nay kamaturan. Ila-ila ra na sa mga pasmadog utok nga mga nagbasag Biblia. Kay walay biblical nga basihan ang maong doktrina. Ngani adunay tulo ka klase ang wandering Sabbath karon mga kaigsunan ko. Dunay tulo ka klase. Kining tulo ka klase wala magkapareha ang ilang pagtan-aw sa Shabbat o ang pananaw nila sa Rosh Kodesh. Tungod kay imong masayran mga igsoon kay kini sila ako maning na-enkwentro yod kada usaan nila kay enkwentro naman ko ani dunay nagtuo sa wandering Sabbath mga igsoon. Ang pangutana niya unsa man ang wandering Sabbath Brad Gideon? Kanang wandering Sabbath nagsugod na sila mga igsoon sa New Moon. New Moon ang ilang gibasihan sa ilang pag-ihap og adlaw. So, ang ilang pagtuo nga ang New Moon mao nay first day of the week. Mao nay sayop diya nga pagsabot kung moingon ka nga ang New Moon maoy unang adlaw sa semana. Wa gyoy mabasa sa Biblia ako na nang giutingkay ang ilang mga bersikulo nga gigamit mga igsoon kay daghan kay sa bersikulo. Daghan na kay akong giuting kay wa gi koy nabasa nga usa sa ilang mga bersikulo nga nagtudlo nga ang New Moon o Rosh Kodesh sa Hebrew nagtudlo nga first day of the week. Ang gihisgutan sa Biblia first day of the month. Unang adlaw sa bulan, dili unang adlaw sa semana. Pero ang ilang pagpasabot unang adlaw sa semana kay diha man sila magsugod og ihap og adlaw, unang adlaw muihap sila diag sugod dayon muihap sila 7 ka adlaw munay pagsaulog dayon nila sa Sabat munay gitawag wandering Sabat kung pananglitan matunong ang Sabat sa Miyerkules aw ang kining gitawag Rosh Kodesh or New Moon sa Miyerkules ang ilang Sabat nga anak maigsoon matunong og 8. So doon na po'y laing wandering Sabat nga ang ilang Sabat matunong og 7. Kay ang dito doon naman ko na-enkwentro sa dito sa Tacloban, wandering Sabbath yapon, New Moon ang gibasihan. Pizza City ang ilang Shabbat. Pananglitan mo ni. Akong ihatag ninyo nga ehemplo, pananglitan mo ni. Kung ang Rosh Kodesh or New Moon mao ni siya mga igsoon na tao na sa natunong sa Sunday ang Rosh Kodesh, ang Cap City ana mauna ang ilang Shabbat. Samtang ang laing grupo nga akong na-enkwentro diri sa Cebu mo igsoon, ang ilang Rosh Kodesh kung pananglitan uno ani Sabado, ang ilasang Shabbat ana pizza 8. Kay ang pizza 2 maunay pag-ihap nila sa unang adlaw sa semana. Kay ang Rosh Kodesh para nila mga igsoon Shabbat na siya. So mag-ihap sila unang adlaw diha na pizza 2. So kay pizza 2 naman sila nag-ihap og unang adlaw, ang ilang ikapitong adlaw mao ang pizza 8. Samtang ang usa ka grupo sa kining gitawag wandering Sabbath sa pizza 1 mag-ihap na sila og unang adlaw. Ya Shabbat to siya. So kung Shabbat to siya, dili to siya unang adlaw sa semana kay Shabbat man. Last day of the week. Naasas ikapitong adlaw ang Rosh Kodesh. Kung imong himuon nga Shabbat ang Rosh Kodesh. Onya, muna nga, ila man yung giihap nga unang adlaw ang Rosh Kodesh, muna nga Pizza City ang ilang pagsaulog sa Shabbat. Muna nga, bangga kayo kay kung katong kung nagsugod og Pizza 2, mangutana po ko, kung Pizza 2 ang pag-ihap nimo sa unang adlaw, kay Pizza 1, Rosh Kodesh na siya, Shabbat na siya. So makihap kag unang adlaw sa semana na nas pizza 2. So asa karon mabasa sa Biblia nga ang pizza 2, ang ikaduhang adlaw sa Rosh Kodesh, maoy unang adlaw sa semana. Di ba? Bunggo na, may ison. Unya kung muihap ka nga ang Rosh Kodesh maoy unang adlaw sa semana, unya diya ka nag-Shabbat. Sa ato pa nag-Shabbat ka sa unang adlaw sa semana. Di ba, Brother Roy? Amen. Wa ka mag-Shabbat sa ikapitong adlaw sa semana kay ang Rosh Kodesh imo man gihimong Shabbat. Unya unang adlaw man ka sa semana. So ang imong Shabbat nimo unang adlaw sa semana. Og ang lain pa gyud nga inaengkwentro nako dito sa Cagayan,
aning gitawag wandering Sabbath, ang iyang pneumon dili ng crescent mga igsoon nga porma sa bulan, kanang nipis pa kay nga porma sa bulan. Ang iyang pneumon mga igsoon kanang kay kana kunong pneumon dulom pa kuno na. So ang iyang pneumon kanang first quarter mo na iyang pneumon. So diya siya nagsugod og ihap sa iyang Shabbat mga igsoon sa first quarter sa bulan. Sa ato pa tulo sila ka grupo karon sa mga secret namer, mga igsoon nga puro wandering Sabbath nagtuog Rosh Chodesh pero lain-lain sila og interpretasyon. Lain-lain sila pagsabot o pag-apply. Sa ato pa Babylonia lang gihapon. Naalang gyapon sa grupos Babylonia kalibog. Naalang gyapon sila sa kalibog. Samtang ang Shabbat sa mga Hudyo munitin-aw nga walay kalibog. Kaya nga naman, ang Shabbat sa mga Hudyo, Sabado gina siya, tanan ginang Hudyo mga igsoon. Ma-Messianic Jewish, ma-Orthodox mga igsoon, maunsa man, basta Hudyo, ang ilang Shabbat na agyod sa Sabado. Ang lain pag-akusasyon, god aning mga wandering Sabbath nga mga ugok, mga igsoon. Kini wandering Sabbath nga mga ugok, ang lain pa nilang akusasyon, nga kung Sabado kuno ang atong Shabbat, ang ato kunong gisimbaan na si Saturday, adlaw kuno ni Sator ang atong gisimba, pagkatoy-toy ni mga tawhan na maigsoon. Nanaway sila sa mga Hudyo o sa mga Messianic nga nagsimba kuno ta sa kang Sator, kay Saturday man na siya. Natunong ang kuan, ang Shabbat sa mga Hudyo. So si Sator kuno atong gisimba. Pero wa nila bantay ang ilang kaugalingon Rodroy, nga sila tanang adlaw ilang gisimba. Nga naman, kung ang Rosh Chodesh o ang New Moon matunong og Domingo, ang ilang Shabbat kanunay Domingo. Sa to pa, naay usa ka bulan nga ang ilang gisimba ang Sunday. O niya, kung ang Rosh Chodesh, ang New Moon matunong na sa Lunes, usa na sad ka bulan nga magsimba sila kang Moon. Sa adlaw ni Moon. Kung matunong nga Tuesday ang Rosh Chodesh, kining mga wandering Sabbath nagsimba na pod kang Tuesday, mga igsoon, bali usa ka bulan. Sa ato pa sa lagtod nga pagkasulti, giganid nila ang tanang adlaw sa semana sa pagsimba sulod sa usa ka tuig. Way magmahay sa mga adlaw. Unya nanaway sila sa mga Hudyo nga nagsyabat og Sabado kay si Sator kunong gisimba. Pero sila, wa ba makasimba, wa ba sila kasimba kang Saturday? Simba man sa sila, kay ilang mangiganid. Ngani, gilaras ginila pagsimba ang tanang mga adlaw. Kay kung matunong og Merkulis, si Merkulis na sad, si Wednesday na sad ang ilang gisimba. Pag matunong og Thursday, si Thursday na sad ang ilang gisimba. Pag matunong og Friday, si Friday na sad ang ilang gisimba. Mauna ang mga wandering Sabbath. Gipakyaw ninyo pagsimba ang tanang mga Diyos-Diyos nga adlaw. Sa adlaw mga igsoon. Unya manaway mo sa Shabbat sa mga Hudyo. Mga igsoon, suginlan talang mo, mga ugok man gyud mong dagko, bisan pag mga profesional mo diyang uban, wa gyud mo kasabot sa kamatuoran nga walay kalambigitan ang Saturday sa Shabbat. Nga naman, pasabton ta mo, ang Hebrew Shabbat. Amen. Ang kinapsila sa Shabbat, Sabado. Kana mo na'y tukma nga hubad. Kay mubasa kag Spanish Bible, ang Shabbat dito sa Spanish Bible, Sabado. Pag mubasa kas Binisaya, tukma gyapon adlawng igpapahulay. Sabado. Pag mubasa ka sa English, rest day. Rest day. Mga igsoon, walay Saturday sa Bible. Walay Saturday. Unya asa man dapita masimba si Sator, nga bisan sa King James Bible, wa man tay mabasa nga dunay Saturday, Bradroy. Nakabasa na ba kang Saturday nga ngalan Diyos Biblia sa King James? Wala pa. Wala gyud. Walay Saturday. Sunday no. Sunday noon sa mga bugna nga Biblia o kaning maayong balita May ng balita, Bible good news. na ay Domingo sa Good News. Sunday pero Saturday why Saturday? Onya wa man asang dapita nakasimba ang mga Hudyo o ang mga Messianic Jewish aning gitawag Sator nga wa may Saturday Diyos Biblia. Ang gitumbok sa Biblia ikapitong adlaw.
Kinsa ra may nagbutang og Saturday, anang ikapitong adlaw, ang Gregorian calendar lang. Sadyang gibutang sa Gregorian calendar, mga ugok paminaw mo. Sadyang gibutang sa Gregorian calendar sa ikapitong adlaw ang Saturday. Nawala na ba ang Shabbat? Mawala. Tagaan ta mo ehemplo ha. Sa diha nga si Joseph dito sa Egypt. Taminaw mo maayo aron mo makasabot. Sa pagkahimo niyang gobernador sa Egypt, ginganlan siya, gibunyagan siya ni Paraon og chipnat paniak. Ang pangutana sa tibok Egypt, ang tanang Egyptians nagtawag kanyang chipnat paniak. Ang pangutana, nawala ba ang iyang pagka-Yosef? Wala. Si Propeta Daniel, pag-abot nila sa Babylonia, pagkahimo niyang presidente sa Babylonia, gibunyagan sad siya ni Haring Nabucodonosor og Belteshazzar. Ang iyang ngalan, Belteshazzar. Nawala ba ang iyang pagka-Daniel? Kada mo sulat si Daniel, ang iyang address, ako si Daniel. Wa gid siya mingon nga ako si Belteshazzar. Sa ato pa, wala nila aprobahe sa ilang kaugalingon o bisan ang Elohim, wala mo approve nga ang ilang ngalan na alisdan sa pagano nga ngalan. Mausad na mga igsoon ang Shabbat. Bisan kung gisapawan ka na, gialisdan ka na mga igsoon sa Gregorian calendar o Saturday, wala mawala ang iyang pagkasyabat, ang iyang pagkasyabat. Amen. Wala mawala. Nagpabilin siya nga Shabbat, nagpabilin siya nga adlawng igpapahulay. Dili na masapawan. Bisan pag gialisdan pa nag Saturday, unsa may walay kalambigitan. Walay kalambigitan ang Saturday og ang adlaw igpapahulay. Huna-huna ra ninyo na nga mga ugok. Nga moingon mo nga si Sator ang gisimba pagkaugok kagyod. Ha? Way basihan sa Biblia. Huna-huna ra gid ninyo'y nagbinugo. Panghawa mo diya nga pagtulunan oy, halap kay nas ngit-ngit pa nas alakitran ng inyong pagtulunan. Amen. Tulo na ka grupo. Tulo na ka klase. Sa Secret Nemer, Wandering Sabbath, ang akong naengkwentro, walay nakapakumbinsi ka nako silang doktrina. Pariho ra silang bersikulo, wa magtudlo, mga igsoon, nga ang Rosh Chodesh, first day of the week, ang gisulti sa Biblia, ang Rosh Chodesh, first day of the month. Munang ayaw mo paghambog, o nang naengkwentro na ko aning Wandering Sabbath diri sa Colon, Bradroy, engineer to siya, Bradroy. Murag marine engineer. Ang naengkwentro sa nako nga Wandering Sabbath dito sa Tacloban, abogado sa Bradoy. Di basta-basta oy. So bisan pag doktor ka, abogado ka, engineer ka, way kalambigitan ka na pag-abot sa Biblia. Nga naman, bisag unsa pa nimo ka profesional dinhi sa kalibutan, pag-abot sa Biblia kung bogo ka gyud. Kay ang balaang kasulatan wala gipadayag ngadto sa mga engineer, wala gipadayag ngadto sa mga abogado, wala gipadayag ngadto sa mga doktor. Amen. Ang balaang kasulatan gipadayag ngadto sa mga gagmayng bata. Ha? Naa sa balaang kasulatan, niingon si Adonai Yeshua, nagpasalamat ako kanimo amahan, nga kining mga butanga gililong nimo sa mga makinadmanon, o gipadayag hinuon nimo ngadto sa mga gagmayng bata. Kinsa man ang mga gagmayng bata nga iyang pasamot, kadtong mga walay alamag niining kalibutan na. Munang ayaw ipahigsigarbo, ayaw ipanghambog ang imong pagka-engineer, pagka-abogado, nga mutuo ka, bright ka na sa Biblia. Ha? Ang imong pagka-doktor, mo'y nakapahimo nimong bright sa Biblia. Daghan kay mga doktor nga bugo sa Biblia, di kasabot. Sigig simbag Hesus. Bisag na ibalong ang Hesus in English ra na nga ngalan, di na mo'y ngalan sa Misaya dito sa Israel, alam pa dayon nang yapog simba ng Hesus. Di ba bugo? Bisag nakasabot na sila sa kamaturan, mga igsoon, mausad ning Wandering Sabbath. Mga bugo ni, way basihan ang ilang mga doktrina, mga igsoon. Balik-balik na Satur ang inyong gisimba, Saturday, hilom di oy.
Kapakita lang kas imong kabugo. Kung magpadayon ka og doktrina ni anang uway hinungdan. Ngit-ngit pas alakitran nga pagtulunan. Sila nagtudlo nga ang Rosh Kodesh maoy unang adlaw kuno sa semana. Kay kundi pa na mo'y unang adlaw sa semana, nganong mo man na imong gibasihan sa imong Shabbat. Naabay mabasa sa Biblia? Nga gikan sa Rosh Kodesh mag-ihap kag 7 ka adlaw ug kana mao ang pagsaulog sa Shabbat. Huwag mabasa. Huwag mabasa. Atong basahon ang unang bersikulo, Bradoy. Numeros 28:11. Sa matag unang adlaw sa bulan, pagsunog kamog mga halad Mm. alang sa Adonai. Mm. Duha ka turyong baka, Mm. usa ka turong karnero ug Mm. 7 ka nating karnero Mm. nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa. Amen. Sa unang adlaw sa bulan, Rosh Kodesh na siya. Mo na siya ang Rosh Kodesh, unang adlaw sa bulan, New Moon. Mo man na ang sa Hudyo. Di man pareha sa atong Gregorian calendar nga ang New Moon naspit sa 5, ang New Moon naspit sa 8, ang New Moon naspit sa 15. Wa man ta magkadimao kanang Gregorian calendar na to. Solar man ay gisunod. Ang Jewish calendar, lunar ang gisunod. Muna nga ang pitsa uno nila, mga igsoon, sa ilang bulan, mao na ang Rosh Kodesh. Dili kay unang adlaw sa semana. Unang adlaw sa bulan. Sige, basa karon sa unang adlaw sa bulan. Wa mag-ingon sa unang adlaw sa semana. Mga igsoon, muna nga, magtuon lang yun unta mugtarong, unya magpagiya mo sa Ruach HaKodesh, aron dili pataka ang inyong pagtuon, ni anang inyong ay yung pagkasaag-saag, anang inyong wandering Sabbath, saag-saag na hinuon mo, wa nagikamaturan. Na atong balikan ang kasaysayan sa Genesis 1:19. Atong tanawon ang pagtanaw sa Elohim mismo sa Elohim mismo, ang pag-ihap niya sa semana, niya nga magbuot-buot mo inyo. Sige, palihog. Genesis 1:1 ngadto sa 19. Sa pagsugod sa Elohim pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan. Ang kalibutan hang-aw ug walay hitsura. Hawang. Hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Elohim naglihok ibabaw sa katubigan. Unya mingon ang Elohim, mutungha ang kahayag. Og mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Elohim sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag Oh. ug ang kangitngit ginganlan niyag gabi. Sa milabay. Milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon mao kadto ang unang adlaw. Sa unang adlaw, kini semana ang gisgutan dili bulan. Sa unang adlaw, ang gibuhat sa Adonai kahayag. Og kana nga kahayag gitawag niyang adlaw, dili bulan. Basig mo ingon mo, kanang kahayag muna na ang bulan, muna na ang new moon. Tanawa ko na ang new moon kung hayag ba na dome, ka-dome ana. Di ba, Brother? Mo ganiting ting kuha sa daghang isda kay dome kay nang new moon unya hayag dai na. Samtang ang iyang gibuhat sa unang adlaw kahayag ug ang kahayag nga iyang gibuhat sa unang adlaw gitawag niyang adlaw. Day, dili moon. Adlaw ang tawag niya. Gitawag niyang adlaw, dili adlaw nga saan kundi day. Unya moto ang unang adlaw. Okay, exercise. Unya mingon ang Elohim, mutungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan og nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang gilain sa Elohim ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos og nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang wanang. Milabay na usab ang kagabihon ug miabot ang kabuntagon mao kadto ang ikaduhang adlaw. Amen. Kaduhang adlaw mo na pagbahin niya sa wanang, sa tubig nga tuwas ibabaw o sa tubig nga dinhi sa ubos.
Dunay ali nga iyang gibutang nga mo ang wanang. Okay, padayon ta. O unya mingon ang Elohim, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron motungha ang yutang mala og nahimo kini. Ginganlan sa Elohim og yuta ang mala og ang tubig nga nalain ginganlan niyag dagat. Nakita sa Elohim nga maayo ang iyang gibuhat. Unya mingon siya, muturok sa yuta ang nagkalaing-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong may kahoy nga mamunga og nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Elohim nga maayo ang iyang gibuhat. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikatulong adlaw. 14. Unya mingon na usab ang Elohim, mutungha ang mga iwag diha sa langit Iwag na, mga iwag. nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii og magpaila sa pagsugod sa mga adlaw og sa mga tuig og sa mga mahinungdanong mga panahon. Mudanag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan. Og nahimo kini. Busa gibuhat sa Elohim ang duha ka dagkong iwag. Ang adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw og ang bulan sa panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gipahimutang sa Elohim ang mga iwag diha sa langit aron magdanag sa kalibutan. Og maghatag og kahayag sa adlaw og sa gabi. Og maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Elohim nga maayo ang iyang gibuhat. Unya milabay na usab ang kagabihon ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikaapat nga adlaw. Tanawa. Kanos gibuhat ang bulan ug ang adlaw? Sa Sa ikaapat ikaapat ng adlaw. Unya pagbuhat kanya sa duha ka dagkong iwag. Ang dom kaha mo yang anyumon kaha mo unang nitong ha, Bradroy. dili. Unya kung pananglitan ta, nag-newmon sa unang adlaw. Sa unang adlaw sa pagbuhat, newmon, naana ang newmon. Kay mo na'y pagtuon yung suban. Sa ikaapat na adlaw, magpulmo na ka na. Di matawag niyo, munto ka pa man buhat ang bulan. Wa pa man buhat ang bulan. Binuang nila. Gibuhat ang bulan, naanas ikaapat nga adlaw. Unya, kahayag, duha ka dagkong kahayag natural. Pulmon yun to, Bradroy. Amen. Ang unang pagtungha sa duha ka kahayag sa ikaapat nga adlaw, pulmon dayon. Pulmon og buntag sa iyo. Kahayag bagog mohayag bagog dili full moon, di ba? Hayag ito kay duhaman ka kahayag. Pagbuhat niya sa ikaapat nga adlaw, ang adlaw iyang gibuhat og ang bulan iyang gibuhat. Onya, pila ka adlaw gikan sa new moon, pila ka adlaw mutungha ang full moon, di ba? 15 days, 15 brother. days. Onya, og kaupat pa nga adlaw gikan sa creation nitungha ang full moon. Mga igsuon. Kalisod tog niyo mo, ngit-ngit kayo. Ngit-ngit kayo unsa may kahayagan na mga Dito matawag Gibu- iwag. Oh, may matawag na ng iwag nga doon man ang humon. Sa ikaapat nga adlaw. Unya kung gibuhat lagi niya ang humon sa unang adlaw, ikaapat pang adlaw magpulmon ka dayon. Dili pa sa tingali kay 15 days. 15 ka adlaw mga igsuon. Ay ang pulmon gikan sa humon. Muna nga tinuy-toy kayo. Tinuy-toy kayo ng ilang mga doktrina pagturunan. Unsa ka na nila pagbalanse? Babylonia gyud ang ilang doktrina. Kalibog. May sila, wa may maglibog brad dito. Di, wa maglibog-libog naman mo daan. Libog na daan yung utok. Kung saan paglibog yung libog naman daan. Pero di ikaw ninyo makumbinse. Ni anak. Okay. Atong basahon, Brad Roy, direta sa 2:1 o 3 sa Genesis lang gihapon. Laktod ta sa 2:1. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Elohim ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Oh. Amen.
Amen. Atong balikan na sa unang adlaw, gibuhat sa Elohim ang una niyang gibuhat. Sa unang adlaw, ang gibuhat niya ang adlaw, day. O niya, dili sun, kundi day. Ang adlaw mo yung gibuhat sa unang adlaw. Ikaduha, niyang gibuhat langit, syamayim, or katubigan, bulag na siya magsuon. Langit, gihubad nga langit, sa Hebrew, syamayim. Na kung pa-explaino nimo ang mga Orthodox, ang syamayim, katilingban sa katubigan. Munang gipahi niya ang tubig sa ibabaw o ang tubig sa ubos. Sakto bitaw yun. Oh. Ikatulong gibuhat yuta nga malah, dagat og mga kakahuyan sa tanang matang. Mawitaw na ang mga Orthodox magbugal-bugal sa mga Kristiyanos. Kaya ang mga Kristiyano sige gwali nga moadto sila langit. Kanya mingon ang Orthodox, moadto mo langit, mo sa mo magdala mo sakayan dito. Lumos mo. Mga lumos mo, sa mo, namoy sakayan dito. Maglangoy-langoy mo dito. Kay sa Hebreo, mga igsoon, kanang langit, syamayim kana. O ang syamayim, kinatibukan sa mga tubig. Yan mo adto ka sa langit. Langoy ka. Magbangka ka dito. Mga mga Christian sa mga toy-toy. Di magtuon sa mga Hebreo nga mo'y original nga lintunganay sa gitawag nga itong Biblia. Oh. Ang ikaupat nga gibuhat ang adlaw ang bulan o ang mga kabituunan sa ikaupat na siyang adlaw. Sa ato pa ang Elohim nagsugod og ihap sa semana nga wala pa ang bulan. Tinoon. Oh, di ba? Nagsugod na siya ihap sa semana nga walay bulan. Okay, gusto na siya. Oh, niya nganong kamong mga sacred namer nga mga wandering Sabbath. Nganong sa inyong pag-ihap og semana magbase man mos bulan. Sabton ba nato nga kamoy husto og ang Elohim na sayo? Buhat ko lagi lang. Nagbuhat kon mog inyong pamaagi pagkatoy-toy ni mga tawhana. Ha? Ang Elohim nagbuhat, nagsugod, nag-ihap sa adlaw nga walay bulan. Tinoon. Kay ang bulan gibuhat nga diha nas ikaupat nga adlaw. Pero ang mga wandering Sabbath naggukod-gukod og kwenta sa bulan mga igsuon. Mga naa. Onya, pag abot sa 2-3 sa ikapitong adlaw, may pahulay ang Elohim. May pahulay siya. Mga naa. Ang Shabbat niya naabay sa Saturday. Shabbat ang gisgutan niya. Adlaw igpapahulay. Pag abot sa in English King James, rest day na siya. Amen. Walay Saturday. Kinsa ra may nagbutang og Saturday? Nga giatol sad sa Shabbat. Ang secret demer ang mga kining Gregorian kalendar. Ang pangutana, nawala ba ang iyang pagka-Shabbat? Kay gisapawan sa ngalan nga Saturday. Pagkatoy-toy lagi. Muna mag-ayon ko, bugo rin kayo. Sobrahan lang sa kabugo. Kining mga wandering Sabbath mga igsoon. Ambot lang kung gion sa nilang tuon ang ilang Biblia. Pagkaluoy yun. Ngit-ngit pas alakitran kanang inyong mga doktrinang pagtulunan. Kung di na niyo biyaan, wagin mo lunak sa gingharian sa langit. Pagdayo mo anang ngit-ngit pas alakitran nga doktrina wandering Sabbath. Gipakyaw niyog simba ang tanang adlaw sa semana. Nya manaway mo sa mga taga Messianic Jewish o sa mga Hudyo nga mga Orthodox nga nagsimba kunong Sator. Kay natunong lagi sa Saturday sa Gregorian ang Shabbat sa mga Hudyo. Mga igsoon unya pasangin lang ninyo si Sator lagi simba. Nya wasa niyo hunahuna nga kamo gipakyaw niyog simba ang tanang adlaw sa semana. Kay kung matunong ang Roscodes Miyerkules, Wednesday mapo iyong simbahon. Subuan po. O sa kabulan ginaha, pagkasunod bulan, nanapod sa Huwebes. Na Thursday na po ang New Moon. Si Thursday na po inyong gisimba o sa kabulan gyapon. Di ba pinakyaw, way hino ng inyo, way mahay ang tanang mga Diyos-Diyos sa Grigo. Inyong gisimba. Pagkatoy-toy ni mga tawhana. Ilang pasingin lang Hudyo ang simbal sa Saturn. Wala pa ang Gregorian calendar nagsimba ng mga Hudyo. Mga Hudyo, wapay Gregorian calendar, padayon na sa Shabbat. Mabito to kung amigo sa una bradoy, akong ipungutan na. Kaya naman sa bersikulo lagi diya sa Osyas nga, ang akong katawhan nalimot sa akong adlaw ipapahulay. So ilang gisabot nga nalimot sa adlaw ipapahulay kay ang gisunod ko no nga adlaw ipapahulay ang
kana namang Saturday kuno. So nalimot kuno kay ang tinuod kuno nga Shabbat. Ang wandering siya. Katong wandering, katong gikan sa New Moon yun. Akong ingnan, dili na mo ibot ipasabot. Tabtang storya sa. Ang ipasabot ang nalimot tungod kay ang mga Hudyo, nganong nalimot sila sa Shabbat, kay panahon sa Shabbat ang mga Hudyo nagnegosyo na maligya na, manlibak na. Mamitang gingon sa Isayas, kung tahuron ninyo sa Dili na kamo balaanon magnegosyo. dili na kamo magnegosyo sa alay papahulay, dili na kamo manlibak, magtinguha sa inyong mga kaibog sa adlaw kong balaan, nan magmalipayon kamo diha sa Adonai. Mao nay but pasabot niyang nalimot. Unsa may nalimtan sa mga Hudyo, panahon sa Shabbat nagnegosyo na sila, Ang Rose. manlibak na sila, mutrabaho na sila. Nalimtan lang lagda. Ang mga lagda mo ilang ikalimtan. Ang pagbalaan sa Shabbat mo ilang ikalimtan. Dili kay ingno na to nga nalimot kay Nalimot og kanus-a. nalimot og kanus-a kay wandering Sabbath day isakto. Hayra. Gamot-buot sa siya. So akong gipangutana, kanus aman Brad Climacco. Ko kanus aman Brad Climacco. Gipangutana nako siya. Nawala ang Hudyo sa Shabbat. Siya sa diang human sila mabihag sa Babylonia. Pag uli kuno nila gikas Babylonia, nabihag na aw naulimot na kuno ang Hudyo sa Shabbat. Pagkabihag, pag human nila uli gikas Babylonia, pila ka propeta Bradroy ang nangagi pa. Diba? Naa silang propeta Amos, Daniel, propeta Amos, Isaias, Yes. Daniel. Naghampa mga propetang nanungha. Siya ruway propetang nakakoreksyon? Amos. Ha? Pag uli ko nung gikan sa Babylonia, nalimot na ang mga Hudyo. Ang pangutana, pag uli nila sa Babylonia, wa na ba yung mga propeta? Malimot ipatukod mo templo. Naas lang sa ulo Sakarias, siya ba? naas lang Sakarias, naas sila ni Malakias, naas sila ni Osias, naas sila ni Abdias. Ezekiel, Abdias. Pagkadaghan pas mga propeta ng labay, Bradroy, human sila mamauli gikas Babylonia, dagang mga propetang nanungha. Siya ruway nakapahinumdong propeta nga, oy sayop ng atong Shabbat. Hindi may tabang malimot kay pag uli ipatukod ang templo aron sa ulo. Aron sa ulugon ang Torah ang Shabbat. o ang Shabbat. Onya nalimot. Onya kung nalimot nga way propeta ni Badlong. Yun sa pagkwinta. So ako na po siyang ipungutana. So sa panahon sa Misaya, mutuo kas Misaya bra, siya to. So sa panahon sa Misaya, All knowing ito. nalimot na gito sila ay ang mga Hudyo dito sa Shabbat. Siya nalimot na. Nga nung man lagi koreksyonis Misaya, di ba? Mutuo kang Misaya, anak siya. All knowing to. All knowing siya, anak siya sa Elohim. So kay anak man siya sa Elohim, siya nahibalo sa tanan. Kayo. Nga nung man niya koreksyon ni ang Shabbat sa mga parisyo, nga nung niingon man si Yeshua, oy kita, niingon nung Misaya, oy kitang mga apostoles, maglain tag atong Shabbat, kay kanang Shabbat sa parisyo, di na mao. Diretas wandering Shabbat ha, mag new moon ta. Inganiw na to. Nga ni una to, naunta, nga nung si Yeshua matags, adlaw igpapahulay. Musulod man siya sa sinagoga, wa man siya mangoreksyon. Ingon magani siya sa ring ginakop siya matag ano ipapahulay nanudlo ako sinagoga. Nanodlo ako sa sinagoga, matag adlaw igpapahulay. Unsa man tong adlaw igpapahulay? Adlaw igpapahulay sa mga Orthodox. Nga sa ulog sa mga Hudyo dito, nisupak ba si Yeshua to? Wala. Mo mga buhing ebidensya. Mo tay mga buhing ebidensya nga ang Shabbat sa Hudyo Wa gyud. nagpabilin nga sakto. Amen. Di kay kamo na hinoon mahibulong lang gyud aning mga tawhana, Bradroy. Unsang tuiga lang sila, unsay edad lang nila nakakaplag aning Biblia. Magpauta nimo sa unsang idara lang ka nakakaplag anang Biblia, Brad. Ikaw nga texter namo, mangutan unta ka. Kuya pang nga alias ni siya, Bradroy, kay sa ngalan niya Lewi, unsa to? Tulo to yung ngalan nga Benjamin Dan Lewi ang iyang ngalan. Benjamin Dan. Kuya tuloy ang ngalan. So pangutan-on talang kadaan. Unsang idara ka nakakaplag og Biblia? Unsang idara na ka nagbasag Biblia? Unya, aning idara lang nimo nagsugod kag basag Biblia, ikaw na yung mangoreksyon sa Hudyo. Pareho ra na bitaw sa anang nisulod ka kanang gym, karate club, nisulod ka. Usa ka bulan pa lang gani ka nagtuon og pamate diya nga club. Mangoreksyon na kas grandmaster anang nga club. Ingana sa dang nahitabo ninyo. Mo pay pagsugod ninyo ukab sa Biblia sa edad na mo 40.
nag-edad na kag 50, nag-edad na kag 20, mo pa'y pagsugod ni mong ukap ang imong Biblia, unya mangoreksyon kas Hudyo. Nga ang mga Hudyo, sukat pas kaniadto Brother Roy, nagbasa, nagsubay na sila sa Torah, nagsubay na sila sa Biblia. Amen. From kindergarten. Di ka sa kinder pa ng mga Hudyo ka ng Orthodox, mga igsoon. Nagbasa na nas Biblia sa ilang gitawag nilang Talmud, Torah, unsa pa niya, oral Torah, gitudlo na nila. Unya, Shabbat. Barihan. ang Shabbat, padayon na nilang giobserbahan. Gikan pas ilang mga katigulangan. Ikaw nga karon lang ka nakabasa sa Biblia sa nag-edad na kag 20 anyos, mo pahinoy mangoreksyon sa mga Hudyo. Una-una ako na yung sakto bagid mang utok ninyo. Di ba, makaingon sa mo sakto gid sa Brad Gideon, pasmado gid mig utok. Di ba? Sakto ra gid ko nga ngan lang tabog mga pasmado utok. Nga naman, unsa idara lang mo nagukab sa Biblia kamo na yung mangoreksyon sa mga Hudyo. Tarong bagod na. Muna mo ko nga ngit-ngit pas alakitra na yung doktrina. Ha? Muna nga, ang Gregorian calendar nangupyara na sa Jewish calendar. Ila dayong giusab ang mga ngalan sa adlaw o sa bulan. Oh. Giusab lang nila ang ngalan sa mga adlaw kay ang sa Jewish, ang ngalan sa adlaw Yom Rishon, Yom Shini, Yom Shelishi, Yom Rebi'i, Yom Kamishi, Onya, Yom Shishi. Yom Shishi, Yom Shabbat. Shabbat. Oh. Muna na asya ang iyang sa Jewish nga ngalan sa simana. Sa mga adlaw. Onya, pito. Gikopya na ng Gregorian calendar nga nagpito sad sila. Tapos, ipang-alis na nila ngalan, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Dili mawala ang arrangement sa Jewish calendar. Dili mawala ang iyang original nga ngalan. Gisapawan lang sa mga pagano. Onya, ang pangutana, nawala ba ang Shabbat? Sila magiunang nagbantay sa kapanahonan. Sila man, Kay ang mga Hudyo. Tungod sa gitudlo mga panahon nga kapistahan. Oo. Mga sila giunang. Ang Hudyo, mga una nagbantay ani mga muidim. Mga igsoon, mga tinudlong panahon mo nang di na sila malimot sa Shabbat kay muidim ka ng Shabbat. Amen. Tingali, malimtan nila ang Shabbat kung ang Shabbat dili pa muidim. O ang Rosh Chodesh, muidim na siya. O ang mga pista, muidim na siya. Munang dili may tabo nga ang mga Hudyo masayop sa ilang pagbantay sa adlong igpapahulay. Kada semana bantayan niya Ano musipya. yung musipyat? Way hunong, way bugto. Ang ilang kutay sa kasaysayan, walay bugto nga pagbantay, gikan pas panahon nila ni Abraham. Walay bugto ang ilang pagbantay sa Shabbat. Unya, malimtan. Kamu hinoon mo klarong nakalimot kay edad na mo 20, 30, 40 mo pa'y pagsugod niyo kukab ang inyong Biblia. Muna nga way sure ng inyo. Nakalimot mo nga may klaro. Nakalimot lang mo nga kanang inyo, ngit-ngit pa diya sa alakitran, kanang inyong pagtulunan. Kalimot mo ba nga bago pa kayo mo? Pastilan kayong ko, mo ni mga tawhanag, nanulod pa nig mga gym sa karate, sulod pa guys o sa kabulan, nagtuon, manaway na sa mga instructor, mangoreksyon na dayon sa Grandmaster, madukulan ang imong ulo. Ha? Ingnon kang pasmado, maday ka? Mo pa'y pagtuon, mo pa'y pagsulod nimo, ikaw na ino'y mangoreksyon? Muna na ay naitabo ninyo? Oy, pag-amgoy taon mo kay daga na bang mangangkonay ron nga sila, mga Hudyo sad kuno, sila. Kanara ba sila, Berdroy? Mangangkon nga sila, mga Israelita sad kuno. Ha? Sa'yo naman ang pagpangangkon god. Si Craig Nimer, ilang maganing nganulan ang mga Hudyo nga. Mga kawagawa. Piki kuno. Kay ang tinuod kunong Hudyo sila. Tanawa ra ni mga tawhana. Kuya, kayo? Bag-o lang nakabasa sa Biblia, sila na hinoy Hudyo. Ang ilang gibasa-basa nga mga kinabuhi sa Hudyo, o ang mga Hudyo nga nagsunod ana ron, mo na hinoy piki, kay sila na hinoy husto. Pagka toy-toy yun, pagka toy-toy. So, anita sa lain nga topic, Brother Roy, ato ng biyaan nga topic, kay basig mahalangan na silang maayo nga ato ng ditugan kanila ang kamaturan nga kanang inyong doktrina nga wandering Sabbath usa ka na ka pagtulunan nga ngit-ngit pas alakitran. So bugo ka nga pagka magwali kung mo nay imong gisunod, wa ka magtuon sa Biblia o nagtuon ka man, wa ka makasabot nga ng imong Biblia nga imong gibasa. Mo nay hinungdan nga mo nay ni Santo
sa imong pagtuon. Ha? Tanawa tulo ka klase ang balik ko na tulo ka klase ang wandering Sabbath ron nga wa magkasinabot. Sila mismo magkadebatihay. Sila mismo magdebatihay. Oh, muna na, unya mo na kamaturan. Ya puro ni taga Yaswa ang uban. Yaswa gikan na lang Yaswa bradoy. Sagaran ana nila. So, anhita sa sunod nga bahin, anhita sa balik ta sa topic nga teshuba. Ang teshuba meaning sa English is returning, Amen. pagbalik. Ang pangutana, asa man kita mo balik. Atong basahon ang 2 Kronika 7:14. 2 Kronikas 7:14 nagingon. Ug kun ang katawhan nga akong tinawag, mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayod sila ug pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nason. Amen. Sa King James gingon dito, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and will heal their land. Muna giingon dito sa King James, kung ang akong katawhan, kinsa man ang Israel, ang mga Israelita, nga nangapatlaag, ang mga Israelita, nga nangawala sa kamatuoran, ang mga Israelita, nga misimba na sa mga Diyos-Diyos, ang mga Israelita, nga napadpad na sa laing mga tinuuhan. Muna nang my people, if my people, wala na magtudlo sa mga hintil, wala na magtawag sa mga Gentiles, Amen. sa mas kanaanhon, mga idominahanon, unsa pa niya, kundili, nagtudlo ni sa iyang katawhan ng Israel, kung ang akong katawhan, Israel, mga igsoon, magmapainom sanon sa ilang kaugalingon, sa magmapainom sanon, magpaubos sa ilang kaugalingon, o mangita sa akong naong, mubalik ka nako og mangita sa akong naong, og mutalikod gikan silang daotang mga dalan. Matod pa sa Adonai, ako magapatalinghog sila mga pag-ampo, og magaayo silang yuta. Ha? Patalinghugan ko ang ilang pag-ampo, og ayuhon ko ang ilang yuta. Mo'y pasalig sa Adonai, mga igsoon, sa iyang giingon sa 7:14 mga kaigsonan ko. Ha? Gitawag niya ang iyang katawhan. Pabalikon niya ang iyang katawhan, mga igsoon. Kung ang akong katawhan, kung ang katawhan nga akong tinawag, kinsa man, Israel, mudangop ka nako sa dakong pagpaubos og mubiya sa ilang sala. Unsay kondisyon? Kung mudangop ka kaniya sa dakong pagpaubos, mubiya ka sa imong mga sala. Dili pwedeng mubalik ka kaniya nga magbaba kagyapon sa imong sala. Dili pwedeng mubalik ka kaniya nga ang imong sala imo sang bitbiton og apil. Ang imong bisyo imo gyapon kuyugon. Ha? Unsay imong bisyo imong ubanon. Samtang mubalik ka kaniya, dili na pwede. Kung mubalik ka kaniya, ibilin ang imong sala, talikdi ang imong sala, biyai ang imong sala. Dili pwede lang nibalik ka, kunuhay, daghan, kay nangangko, nibalik na sila sa Ginoo. Mo man nibalik sa Ginoo, ang imong bisyo, imong gibitbit. Ang imong bisyo, imong gyapong giuban-uban. Gitangkil-tangkil ang gyapon nimo ang imong habak. Gitangkil-tangkil ang gyapon nimo ang imong mga orasyon. Gitangkil-tangkil ang gyapon nimo ang imong mga bisyo. Ang imong mga Diyos-Diyos. Ang imong rosaryo. Gibitbit lang gyapon nimo ang sala. Gibitbit lang gyapon nimo ang kulapo. Tanduay. Samtang ibalik kas Ginoo, di na pwede. Bit-bit lang gyapon nimo imong hiniktan. Samtang ibalik sa Ginoo, balik lang ato lang gyapon buwangan. Di na pwede. Mga igsoon, mubalik kay tas Adonai, mubalik ta sa iya,
biyaan nato ang atong sala. Mo na giingon diri City 14. Kung ang akong katawhan akong tinawag mo dangop ka nakong katawhan nga akong tinawag mo dangop ka nako sa dakong pagpaubos og mubiya sa ilang sala. Patalinghugan ko gayod sila. Amen. Amen. Pero dili ka mubiya sa imong sala, dili ka gagayod niya patalinghugan. Nay uban ni balik kuno sila sa Ginoo, bit-bit ang ilang kabit. Unya mga igsoon Yahay. nga samtang bit-bit ang kabit, samtang ang asawa naalang gihapon. Balik bit-bit ang bisyo nga. Bit-bit ang bisyo. Ngitaan lang Hubog-hubog. bersikulo. Pangitaan ni tag bersikulo. Asam ba sa stora gidili na Kama o ginabatahan. O pasailoon ko ang ilang mga sala, o panalanginan ko ang ilang kaumahan. Mo na isaad sa adunay mga igsoon. Kung magpilosopiya lagi dayta kanamang manuputa sa pulong sa adunay kay mangita din tag bersikulo. Imosan ng katungod pero ang pangutana, mo ba nay kabubuton sa adunay? Nga mobalik ka kaniyaon yang imong sala imong bitbiton, ang imong manok imong yapong bitbiton. Iligtan. Turn your wickedness. Manari lang yapon ka. Mga igsoon ayaw, undangi ang tanang bisyo nga makadaot. Kay sala na siya. Sunod nga bersikulo. 2 Hari 17:13. Gipasidan-an sa Adonai ang Israel ug ang Huda pinagis sa mga propeta nga nag-ingon kanila. Ayaw na kamo pagbuhat og daotan ug tumana ninyo ang akong mga sugo ug mga gimbutan Amen. sumala sa balaod nga gipatuman ko sa inyong katigulangan pinaagi sa akong mga alagad nga mga propeta. Ang mga propeta, tanawa may igsoon. Unsay sulti sa Adonai nga iya gidaeng ipatuman ang tanan sugo nga iyang gimbutan. Di gid siya mosugot ang Adonai may igsoon nga ang iyang sugo dili ipatuman. Mo na iyang gimbutan. Gipasidan-an sa Yodhivavhe sa Adonai ang Israel ug ang Yehuda. Pinaagi sa mga propeta nga nag-ingon kanila, ayaw na kamo pagbuhat og daotan. Unsay pasidaan sa mga propeta? Ayaw na kamo pagbuhat og daotan. Kinsay nagsugo sa mga propeta? Ang Adonai, Elohim, mga igsoon. Ayaw na kamo pagbuhat og daotan. Og tumana ninyo ang akong mga sugo og mga gimbutan. Dili kay ang sugo ipadaplin unsay gibuhat sa mga pastor karon. Ang mga propeta nagpasidaan nga ang sugo ipatuman ug ang mga gimbutan sa Adonai ipatuman. Pero unsay walis mga pastor karon, wala nay sugo. Kung may balo pa lang mo, maigsun unsa ning gimbutan niya nga ipatuman giday niya kung unsa niyang gimbutan. Angay gid nimong tun-an ang Torah. Tun-an ang balaang kasulatan ug kung unsa imong masabtan i-apply kana mga igsuon. Sumala sa balaod Tumana ninyo ang akong mga sugo ug mga gimbutan sumala sa balaod nga gipatuman ko sa inyong katigulangan pinaagi sa akong mga alagad, ang mga propeta. Mao na naa mga igsoon. Mao na pagbalik nato sa Adonai. Kung mubalik dayta sa Adonai, mapangutana nato kaganina asa lagi ta mubalik. Adto ta sa Adonai, mubalik ta sa iyang Torah, mubalik ta sa iyang mga gimbutan nga mga balaod, mubalik ta sa iyang mga sugo. Kay way pulos nang bakbar nimo inibalik kas Adonai, nibalik kag sangpit sa Adonai. Naggukod mo ngalan sa Adonai. Pila na kabuk ang reliyon ron nga mitungha nga naglumbag gukod sa ngalan sa Adonai. Kanya mga secret number. Lumbag gukod sa ngalan Yahweh, Yahweh, Yahuwa, Yawa, Yava. Bisag unsa nalay pagtawag nila gukod sa ngalan kay nibalik lagi sila sa ngalan.
Pero ang pangutana, nibalik ba mo sa iyang Torah? Ang pagbalik mga igsoon sa Adonai, mao ang pagbalik sa iyang Torah. Pagbalik sa iyang mga sugo, pagbalik sa iyang mga gimbutan nga mga balaod. Amen. Amen. Di kay balik lang ka sa ngalan, pangitas ngalan, balik lang ka sa gitawag nga to og pagsangpit sa ngalan kuno, pero sa iyang mga balaod, wala ka mo balik. Walay kapuslanan. Ha? Walay kapuslanan ang imong pagpangalagad kung ang iyang balaod dili nimo balikan. Mubalik dita. Mao na iyang gibilin ngadto sa iyang mga propeta. Ha? Mao ni ang iyang gitudlo sa mga propeta, pinaagi sa akong mga alagad ang mga propeta. Gipahibaluta mga igsoon. Dili ta mo balik sa reliyon, balik ta sa balaod. Kay bisan pag mo balik ka sa reliyon, Judaism na kunuhay ka. Pero ang balaod wa nimo sunda, ngalan ray pasiatab ra nimo nang ngalan nga Judaism ka, pero ang Torah wa nimo sunda, ang balaod wa nimo sunda, ang mga gimbutan nga balaod wa nimo sunda, panay kapuslanan. Ang tinuod nga paghinulsol mao ang pagbalik mga igsoon sa iyang Torah. Di makalisod sabton tingali. Kung ikaw nahigugma lang sa Adonai, kay ni Adonai Yeshua, kung ka po nahigugma ka nako, tumana nga po mga sugo. Maura man ay sekreto, tinuod kang nahigugma sa Adonai. Tumana ang sugo. Dili kay ang babara, I love you Lord, I love you Lord, hilak-hilak pa. Pero ang sugo wala tumana. Ha? Kalaki niyo mga Christians, mga pastor, sige lang kantag I love you Lord, pero naisugos, Ginoo, wa niyo tumana. Piki na klasis gugma. Ang Ginoo, timan-in ninyo, dili mailad mga igsoon. Dili mailad ang Elohim. Muna naa mga igsoon, ipakita nato sa Elohim nga kita mibalik kaniya pinaagi sa atong binuhatan, pinaagi sa atong pagsunod sa iyang mga sugog balaod. Pagbalik diha sa iyang balaod. Asa ta mo balik? Mubalik ta diha sa iyang mga sugog balaod. Kay mauna ang iyang mga gimbutan mga igsoon. O kay wala naman tayo sa igong panahon mga igsoon, wala naman sa igong panahon. Ako magahangyo kaninyo sa pagsunod kanako sa mga pag-ampo. Tuging na Adonai, Adonai Yeshua HaMoshiach. Dawaton ko ikaw, ingon nga akong personal nga manuluwas ug hari sa akong kinabuhi ug pasayloa ako sa akong pagkasupakan sa imong Torah. Ug ako andam na nga mobalik kanimo Adonai, mobalik ako sa pagtuman sa imong mga sugog, mga balaod nga imong gimutan. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Adonai Yeshua, hinaot pa ikaw manalangin sa among mga sukinig paminaw nga nakasabot sa imong pulong, nakasabot sa kamaturan sa ngalan mo Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Okay, wala naman kita igong panahon kini ang inyong ubos nga alagad sa kanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved Brother Roy Celeste, atong beloved Brother Chit Kinori Silva, akong anak. Manamilit kanyong tanan sa pag-ingon nga bulahan ng tao nga magasusi sa balang kasulatan, magatuog magatuman ni ini hangtod sa sunod nga gayon sa samang taknaw sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch hababishim Adonai. Dalay ko ng gani sa ngalan sa Adonai, maayong buntag ka natong tanan. Shalom, shalom.